Ngitngit ikaw mitungha, pugnawang imong ginhawa. Kimugna sa gabi, layo sa kahayag ug adlaw. Kitunlo sa langit, kisalikway sa kalibutan. Kay ikaw sa kabampira. Sa dugo raman na kinabuhi, ako usa ka tawo. Yanora ug yuta ang gigikanan ug sekreto. Apan sa dihang nagkita, kalibutan nahitabuan o kausaban. Ang kasing-kasing na mukhad, bisag unsa pa ang kalainan. Nagibganay kami, bisag daghanang nagtabag. Nagkahigugmay, bisan ang langit nagtumili. Managlahi ka mo, mao kanunay nilang singgit. Lahi ang imong kalibutan, lahi ang iyang dalan. Apan unsaon man nato, kung ang gugma bili mo pili. Gitunglo man sa langit, apan dinhi sa kasing-kasing. Ikaw ra gyud ang gipili. Sige sila sulti nga dili kami angay magkuyog. Nga ang dugo ug unod dili gyud mahimong magsagol. Ang imong mga mata puno sa kasakit ug paghinaot. Kay gihigugma ko ikaw, apan ako tawo nga mamatay ra. Ikaw walay katapusan, ako lumalabay ra sa kalibutan. O kini ang rason ngano ang tanan nagbabag. Apan bisan pa man dili ko ikaw biyaan. Kung ang langit ang abong kaaway, ubanon ti ka hangtod sa katapusan. Gulgulo dili makapawala sa kainit, sa pagbati ang kalaanan dili babag sa duha nga nagkasinabot. Vampira ka man o tawo nga yanora, ang atong gugma mao ang tinuod. Nagahum ug tangpanan, bisan pa sa pagsubak, bisan pa sa tungluhin. Magpabiling tangaduha, gihigot sa gugma. Ikaw ang akong langit, bisag gitunglo kanila. Kaysa akong kalibutan, ikaw